imo man kong giadto, dili kayod ko katuo, nganong gibuhat to, bisan kang ngitlik sa dalan, nabalan mo akong ngalan, gitawag mo gayon ako, di man kinahanglan, ingon kunin. Mabungahong kabuntagon mga igsoon, mag-live ta, okay? Aso tang share igsoon, let's share. Mag-start na ta, mention sa itong mga higala, mga friends and loved ones. Pwede na sa ta mag-type at followers at highlights igsoon. Okay, so ako sang i-share ni excuse me. Gilok to tunlan ba? Ako sang i-share igsoon. Again, good morning everyone, a blessed day. Hello, shout outs, 55 viewers this time. So done sharing mga igsoon, mga higala. Okay? Okay, so start na ta. Okay, Inday Judian Torihano, thanks for mentioning your kinsa man imo ning mga igsoon. Salamat kayo, no? Shout out tanang mga brad na ko diha, brad lunglib ta kanunay, no? Mga brad na ko diha sa lain-laing chapter around the world, no? Okay? And then mao niya itong pamahaw na igsoon, pamahaw sa pulong sa Ginoo, no? Bag-ong kabuntagon, bag-o na usab nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Mao ni giingon nga dili ta mapul-an ani kung sa tuang lawas sa physical body na to igsoon. Dili ta gusto nga masipya ta og kaon, no? Pamahaw paniudto panihapon na pa snack. Ang uban mo snack pagkaduha sa usa ka adlaw, no? So kung ato nang gihimo sa tong physical body, labaw sa tanan ato sa nang himuon sa tong spiritual, sa tong kay why mao man ni siya ang kalibutan karon igsoon dangog kay dahag temptation niya. Ang mo sukol sa tentasyon igsoon dili nga atong physical kung dili atong spiritual, no? Mao na nga dapat gutom sa takanunay sa pulong sa Ginoo igsoon, para mas mulig-on ang atong pagtuo sa Ginoo, mas mulig-on ta spiritually, unya makabarug ta sa mga lain-laing hagits itong kinabuhi. Amen. So salamat sa Ginoo nining bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom, gipamatta na pud ta nining laing buntag igsuon nga uban sa katuyuan sa Ginoo, no? Ug salamat kay nining kabuntagon, lain usab nga
bulawanon nga oportunidad nga makapamati ta makapamalandong ta sayang bala ang pulong. Ako na ning gibalik-balik nga karong taknaa dili tanan karon na ay chance na higayon na ay oportunidad nga mamalandong sa pulong sa Ginoo. Apan bulahan ta kay aduna tay chance karon. Amen. Aduna tay opportunity karon or it's a great privilege for us nga makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen. So kumusta mong tanan diha? Shout out Utsintay Trace viewers this time. Okay? So akong gi-shout out ang again OFW mga seaman karon nga nagtan-aw, shout out mo. Naman mo sa lain-laing kanasoran ang Dios magauban kaninyo mga igsoon. Niya ako sang gi-shout out kanunay ni ang mga piniriso sa lain-lain nga prisuhan, okay? Ako lang ni i-generalize no, lain-lain nga prisuhan. Bahay ni Kuya, okay? Shout out tanan diha, sa tanan mga jail officer, jail warden, tanang mga higala na to sa Philippine Army, mga military nga grabe ning serbisyo sa tong gobyerno makikamatay gyud, okay? Unya of course, ang ato ang mga higala nga kapulisan. Amen. So shout out ang mga higala nato sa kapulisan, Camp Usmeña, Cebu, sa Tagbilaran City, Barak, sa tanang police station diri sa Bohol. Shout out. And of course, akong balikon ni Ikson, akong nakig-uban ko sa kasubanan sa muang igsuon, no? Brad, sa nako ni kato si Brad Amper, no? Nga akong gi-post day igsoon ganina, na ako'y video nga akong nakit-an gikan sa akong gi-post na sa akong classmate nga magulang ana nga na kalas ang kinabuhi igsoon, no? So mo ni akong gibalik-balik niya akong panagsubo no, nakiguban ko sa kasubanan sa atoang higala, sa atoang igsuon nga nakig-away jud, nakikamatay alang sa kalinaw diri sa probinsya sa Bohol, no? So again, akong prayer na sa ang akong prayer of comfort, prayers of comfort na sa akong mga sa akong yes, akong classmate, no, Amper family, okay? Ako na siya, nahitabo naman, no? Wala man tayo mahimo kay gitugot sa Ginoo. Ato na lang pasalamatan ng Ginoo kay maayo yun siya, maayo. Panahon sa kasakit, God is good. Amen. Panahon nga natay problema, maayo lang gyapon ang Ginoo. Walay higayon nga Ginoo dautan, maayo gina siya kanunay. Sahay lang dili na to masabtan ang iyang mga plano igsoon, but eventually sooner or later ma-realize to mao day ni, no? So mao na igsoon atong pasalamatan ang Ginoo sa tanang panahon. So shout out day ni Brad Kisha Lixin man gibutang niya yang anak man Gambi, okay? Brad, thank you kayo, no? Salamat kayo sa pagtanaw, okay? Shout out ako mga amigo nga hippie diri sa Bohol, kumuning ibalik-balik, no? Among hippie diri sa Clarin Police Station, Police Captain Sir Eliasar Milumida, Police Captain Albert Sator, comrade sir from Candy High Police Station. Then ako sang gi-shout out si Police Captain Jasper Reyes, akong classmate sa una during my criminology days sa pagka-police. And then ako ang classmate sa before sa ako ang pag-eskwela sa nako criminology Exxon. Mga hippie lang nino akong panganlan kay daghan man kay mo. Di ba? Daghan kay mo. So Police Captain Renan Romulo, Police Captain Onyot Introlisto. Sa pagito Police Captain akong Brad Chip from Saya Skiptron in Arms, Police Captain Sir Milioria. Okay? Nga naa karon sa Talibon. Okay? So shout out ganina na ining labay ba? Asa man to? Nawa na noon. Anyway, pasensya na dahil, no, mga igsoon nga. Masahay, dili na ko mabasa inyong comments kay daghan kay mo. Mabot gud ni og libo ang atong comment niya. Magsige pa kog basa-basa nung niya. Paspas siya ba? No? So anyway, before ta mag-start og pray igsoon, ako sang i-share ang atong topic, okay? Our topic for this morning is about end times. Okay? Naay usa ka avid viewers nato nga nag-message ba nga, Pastor, pwede ka mag-share about end times kay nakabantay po siya bang murag di na masabot ang palibot, no? Alpha kaparo di ay ka Brad, long live brother. Yes, Brad. Long live Brad. Brad ta. Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no? So pero karon Brad, this time dili na jud ko aktibo kayo, no, pareha sa una. Pero kung inviteon ko sa mga Brad nato sa mga tapok para muwali,
mo share og mga encouraging words, mo hatag og mensahe nila sa paglaom, automatic na ako. Pero kanang tapok-tapok nga kon wala na kay busy na po ko sa ministry. So mauna nga pero naagi po sila brad sa akong kasing-kasing nasa akong pagampo kanunay. Wa ko magkulang nga mugiya nila as long as I have the opportunity to guide them. Akong mga brothers and sisters, kapatiran ako, automatic na. Amen. Again, naay Sir Paul Acosta, I see you. Thank you. Kabalo na ka. Okay. See you pohon, magpairing ta. Bang bang bang. Okay. So, again, atong topic for this morning is about end times. One of our avid viewers or followers igsoon diri sa atuang page nga Mabungaong Kristiyano. Ninghangyo siya nga pwede ba ko mag-share about end times kay nalang siya mga nabantayan ba nga lahi na jud ang panahon. Okay. Yes, ato ning share karon igsoon ang end times unya. Medyo bugat-bugat sad kay akong i-expose tanan ni unsa joy mga signs bitaw nganong naingani na ang atong kabatanunan nganong basta lahi na kayo ang level sa kadautan, normal na ang kasalanan, bisag naa sa simbahan, bisag mga dasig sa simbahan pero wa ming biya sa mga paglunang sa kalapasan. Okay. Nya na sila mo justified sila nga mauni. So ato nang isgutan karon. Amen. And then anyway, before we pray, before we start nga magampo igsoon, ako rin pasalamatan tanang mga subscribers nato ani nga page. Okay? Thank you so much no, kabalo na mga wala ko never ko nag-invite ninyo nga mo subscribe unya never po ko muhangyo ninyo nga mag-send og stars. Pero naagi hapon salamat no. Salamat ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Unya kabalo naman mo the main reason or purpose nako nga mag-live ta igsoon is kon lang because I love God. Kabalo na mo sa akong past, akong experience from drug addiction to Christ addiction. Banggiitang adik-adik na himong adik-adik na karon sa pag-share sa pulong sa Ginoo. That is why for me akong kinabuhi igsoon is a second life nga gihatag ni Lord. So I will grab every opportunity nga naay higayon nga makawali ko. Mao ni nga karon igsoon. Although ang uban moingon nga nangwarta ko pero ako lang silang girespeto. Mao pud lang pagtuo. Pero akong gibarugan igsoon nagaingon ang pulong sa Ginoo nga ay dili na to gamiton ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Kung nagwali lang ta nga ang purpose is for maka-income ta ma-monetize ta no. Kana may gigamit na to ang Ginoo para pagnegosyo, pagpakasala. So si Lord igsoon kabalo sa akong kasing-kasing. Nya for me ang akong prinsipyo dili sa tagamiton ni Lord effectively kung atong motibo pangwarta. Again balikan ta mo. Dili ta gamiton sa Ginoo effectively kung ang atong motibo sa atoang pagwali is pangwarta. Amen. Nya kabalo na ba nga kaninga page daghang mga resulta, daghang mga ebidensya nga grabe yun ang Ginoo namuhat ani nga kuan igsoon kani nga pahina kani nga page no na mga nalulong sa mga makadaot nga bisyo in how many years nagagrabe nagantos nakagawas ever since naabot siya ani nga page na ipadung maghikog wa malahos kay naabot ani nga page no naay na depressed pero nakabatog kalinaw ana gabi gahapon lang igsoon no Brad long live to Brad nako yung Brad from Loon Bohol kita ta po no nga nagplano mi nga mobisita mi sa shout out sa akong mga higala sa Loon no, mga followers na to nga nagplano ko mobisita sa Loon Police Station kay muwali sa prisuhan. Okay? Kung banon to na akong brad ano? Usa sa ebidensya igsoon katong brad na ko gahapon ning ari diri kay nag-struggle siya together with his wife. Na sila pagsulay ba mga unos kinabuhi niya. Na diri ning ari nagpa-advise, nagpaampo. So gitagaan ako kay gayon layo kay ito ning ari diri. Sandingan Loon, di ba brad? Salamat kay no. So mao na nga ako ning gibuhat igsoon kay gusto ko mugiya sa naas kangit-ngit. Okay? Since I've been there before for a long time, nga nalulong sa lain-laing makadaot nga bisyo, primarily sa illegal nga droga, na nalulong sa pagkabisyo sa babae tanan. So, since giset free ko ni Lord way back 2012, gibag-o ko sa Ginoo uban sa iyang tabang. Pero ako pong kitabangan akong kagalingon, di man pud pwede ang Ginoo ray mulihok kita, mulihok pud ta nga tabangan nato tong kagalingon niya si Lord motabang sa nato. Okay? So mao to nga since gi-set free ko ni Lord from different vices, mga illegal nga bisyo. Ang tibuok na akong kinabuhi karon igsoon ako ning gihatag sa Ginoo nga Lord mao na ni no turning back unya walay makabira na ako panuway. So mao ni ning abanti ko karon igsoon grasya sa Ginoo naabot na ko 12 kapin ka tuig nga nagsige og share sa pulong sa Ginoo. No? So mao na akong purpose nga nung naa diri mag-live ta, wala ko i-present relihiyon kabantay mo nagsulti ba ko og simbahan? Ako bang gi-share ang akong name sa church? Wala.
Okay? Even though sometimes na mangutana diya kung say ngan sa akong simbahan, wala gyapon ko wala na akong response. As gawa siguro kung mag-message nako sa mag-inbox nako, mag-PM, no? Pero wala kay gusto ko igsoon nga sa akong live walay na involve relihiyon, walay na involve pastor, walay na involve kwarta. Tanan. It's all about Jesus. Amen. Inday Malin, thank you. See you tomorrow, Inday. God bless. Okay? So mao na siya igsoon. No? So mao na akong purpose, no? Dili lisod kayo kung magwalita. Although ang uban mo ingon nga nangwarta, basin po na nangwarta, pero kung na may mga pastor or kinsa man day magwali nga, nadyo ebidensya bitaw nga nangwarta, ilaha po na. Dili na to pwede i-generalize tanan. Okay? Kaya asa man na siya nga pastor? Pastor ba sa blank? Pastor ba sa blank? Pastor, daghan magpastor. Nangutana bitaw kung brad gapon nga pastor na po'y tawag anang kuan, oh pastor. No, so dili ta po'y nato i-generalize abi kay pastor tanan. Abi kay nakasaang pari tanan. Abi kay nakasaang pulis tanan, makasala no. Di ta pwede ana. Amen. Yan na sila. Kung namay mga madunggan nyo, pastor ng rape, pastor na nangorta, pastor ni patay, pangutan na ako ba na? Grasya sa Ginoo, dili sa nako. No? So dili na to i-generalize tanan. Ang kada tao igsoon lain-lain og battle, lain-lain og struggle. Dili ta kahukom pod. Okay? Mao na kay basin sige tag pamantay kita noy maimpirno. So mao na siya, okay? Shout out Sister Melody Team Mario from Hong Kong City 1. Nay Hong Kong City 1 love. Okay? I-regard Miss Hong Kong igsoon. Thank you. Akong asawa na diya sa una sa JL man sa Hong Kong sa North Point. Okay? So let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord igsoon before we start, before ta nga magmamalandong nagit sa pulong sa Ginoo. Ato siyang i-welcome. Atong i-acknowledge ang presence niya, ang Holy Spirit, para ato jong mas mapalawman ba ang pulong sa Ginoo. Amen? Let's pray. Father in heaven, this time, Lord God, we come into your presence. With a humble heart, Ginoo. Among giila, imong pagkabalaan, imong pagka-Diyos, imong pagkahari, Ginoo. Lord, before we meditate your word this morning, unas tanan, susiha, Ginoo, ang among kasing-kasing. Susiha ang among hunahuna, among pagbati, Ginoo, kung namay mga butang sa mong sulod, nga wala mi makabantay, nakasala dahil minimo pasaylo ami, Lord God. Himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa imong pulong, Ginoo. And then, Lord God, tagay usab kami kaalam nga langit nun samtang mamalandong mi sa imong pulong. Tagay mi kahibalo nga langit nun aron amo jong masabtan, mapalawman ang imong pulong. And then, Lord God, I pray, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, willing magpakorek, and then aside from that, willing musunod sa imong pulong, doers of your word. Lord, i-bless na ng viewers karon. Tanan nga maabta ni ini nga live, makakita ang, even ang mag-replay ani unya, Lord God, panalangini. Ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati imong hikap, ipabati ang lihok sa Espiritu Santo, samtang mamati sila sa imuhang mensahe. Again, panalangini silang tanan nga nananaw ani Ginoo nga live. And I pray also, Father God, nga tagaan nimo kami og kalinaw sa mga nahuna og pagbati, nga ikaw lamang ang ma-focus o masentro. Again, Lord God, you alone will be glorified this time. Walay relihiyon nga maisa, Ginoo. Ikaw lamang ang among gipataas, gipasidunggan, gibayaw aning kabuntagon, Ginoo. Let your will be done. Salamat sa kadaugan daan, Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Nga mo pataliwala, mo patungha. Giyahi ang matag usa ka namo. Maghatag ka og mga fresh revelation. Unya, palaumi ang among pagpanabot aron among masabtan ang pulong sa Ginoo. This is your moment, Lord God. Ikaw lamang among ipataas again. Salamat daan sa kadaugan. This is our prayer in Jesus' name. Amen. So this time we have 150 viewers. So, gabi igsoon. Naabot og 400 plus, no, viewers. Siguro, di kayo busy ang mga kaiksoonan na to itong time, mga around 9 or 8 p.m. So maybe this time, busy-busy sila ba? Pero nagdagan man, no? Sinto sa isinta, wala siguro kabantay. Okay? Good morning, Pastor, from Sabah, Malaysia, from Sister Bibi Sinika Kagas. Thank you, Iksoon, for watching. Okay? Praise God. Akong shoutout akong manghod nga nas Cagayan. Sam Dumano, natog na siguro ron kay bag-oro na humag duty. Okay. Shout out na ko ang Kanipaan Puok Talisay Living Water Christian Fellowship.
Akong shout out ako mga brad diha nga gikan sa prisuhan, gikan sa bahay ni Kuya. Mga banggiitang kriminal sa una na maligyag syabo, manggamitay og syabo unsa pay uban. Mga naay mga kaso nga murder, no? Unya karon nakagawas na niya nangalagad sa Ginoo. Abante ta mga brad, long live ta diha kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Maayong buntag pastor from Davao City. Praise God from Inday Malin. Thank you Inday. Good morning pastor, watching from Tayod, Consolacion, Cebu. So shout out sa taga Cebu kay mulaag ko diha pohon, magpairing daw mi. Okay. Sister Mary from Australia. Salamat Pastor James, nakaapas ko. God bless you sister. Salamat kanunay jud ka mo tan-aw ba. Wa jud kay sipiat sa live na to, no? God bless Australia. Hallelujah. Thank you Pastor from Davao City. Joanna, isa man watching from San Francisco, Agosan del Sur. Sister Berna Liedo. Love dali sa labi. Og na akong asawa diri dali baya ka uwaw. Ingon na ba sila nga minyo nakapastor na raw akong asawa. Mao na akong asawa, ang gwapa, pinakagwapa sa tibon ng kinabuhi. Okay, watching from Kalinan, Davao City. Isam ni Vera Marcos San Juan. Okay. So pwede na siya ta mag-start, no? Kisi-kisi na ning uban diri naminaw, excited na. Good morning, Pastor, watching from Bantayan Island, Cebu. Sister Marie Santillan. Na Maria, manon, pasensya, no? Okay? Thanks, Pastor, sa pagbasa. Okay, so, pasensya ng uban, nga dili na ako mabasa, ba? So, this time, we have 180 viewers. Hapit na ta, kuan. Nakita na pong buhok sa akong asawa. Lingi ko no labit, tanaw nila ang maklaro, nila mong naong labit. Kita niya, ingani ba katong first reading? Asa man? Oh. Wala ko ito, speakers. Dili mo? Okay. Manggiwawo ni akong asawa, mga igsoon. Ako bitaw ni siyang gihagan nga mag-live talab atong i-share atong love life nga thrilling kayo. Di man siya ganahan mo ko ang video. Okay? Isa pa gid, good morning Pastor from Arman Emmanuel Mangumpit. Salamat kay Igsoona, kabalo na ka. Thank you. God bless you more. Watching from the province of Sarangani. Isa man ni. Sister Jennifer Sante. Sarangani? Duol sa Tualab, no? So, sige, mig balik-balik da Sarangani kay kung asawa, taga Jinsan man, taga Buayan ba? Nya every year, mubalik, mana mi diya, sige, mulaag, mi nagsabot na mi. Sister Connie Ortega, one of our subscriber. Thank you for watching, sister. God bless you more. Kagwapa, data na paminawa po, kagwapa, imong wife, Pastor. Gingnan, bitaw kagtanaw. Salamat kayo, sister. Salamat sa Ginoo. Katawa siya. Good morning, Pastor. Watching from Davao City, Ivan Sasam. Okay, thank you, Brad. God bless. So, abanti na ta. Let's start. Good morning, Pastor, and your family watching from Hendang, Leyte. Start, Pastor, habang napako time. Tanawa, magsugod na ta. Sige, abante. Okay, so, ang atong pamalandungan nga pulong sa Ginoo igsoon. Hari na to makita sa 2 Timoteo. Again, ang atong tema karon is about end times or mga signs of last days or end time signs. Okay. Kung basahon rin igsoon 2 Timoteo. Aton siyang pamalandungan og maayo ron atong ma-realize ba. Atong may bawaan nga asa na gitang dapita karon. Amen. Kay nguban dili sila aware bitaw nagtuo sila maori normal ra rong panahon. No. Pasultihan atong balang kasulatan. Okay? 2 Timoteo 3:1 hangtod sa paubos ta. Hallelujah. Excuse kay murag ang karat ang tutulan ba. Okay? Umasahon Nixon. Again. 2 Timoteo 3:1 hangtod sa paubos ta. Nagaingon na balang kasulatan Nixon. Timan-i kini sa katapusang mga adlaw. Moabot ang mga malisod nga panahon. Actually, ako na ning share pero ako ning naamgoy daghang nag-request. Pero ako ning mas palawman atong kubo ning maayo. Ang mga tao, mao niya signs of last days. Ang mga tao magunahuna na lamang sa ilang kaugalingon, selfish ug sa kwarta. Mao na ni. Magwali, magbutang na Gcash. Hambugiro sila. May pahitas-on. O mao ra man na no, synonym ra man na. Bugal-bugalon. Masupilon sa ilang mga ginikanan, kabantay mo. Okay, mao na ni.
dili mapasalamaton, sige lang pangayo guys pasalamat. Og dili just non, okay? Of course, kung dili just non, unsa may iyang antonym? Dili just non is, it means yawan on, okay? Wala sila'y kaluoy, walay kaluoy, walay kaikog, mao ni mga signs sa last days. Walay puangod, no? Kauban na walay batasan, walay utang na loob niya. Tigbutang-butang, kabantay mo marites, daghan kay ron. Libak ba? Okay. Tigbutang-butang, mapatuyangon. Klaro na. Mapatuyangon sa kagalingon. Labi na aning magsig tagay, makadaot nga bisyo. Okay. Labian na to na ron. Bangis, mga isog, maldito. Way kadlukan. Nakoy nadunggan balita igsoon nga di pa dugay nga iyang giputlan og liog, no? Hubog siya nga iyang giputlag liog. Ang katong kinsa tong tawhan nato. Madinumtanon sa maayo. Kuyawa no? Di ba? Again, akong balikon sign ni sa last days. Mabudhion, traidor. Isa ki traidor niya, aper. Sa bagit, mapasagaron o garbuso, mapasagaron, maumaor ni sa mapatuyangon. Garbuso, maura ni no? Hambog, giro. Palabihon nila ang kahilayan. Okay? Kaysa Diyos. Dara, bugat kayo ni. Magpabilin silang relihiyoso, apan isalikoy nila ang matuod nga gahom ni ini. Okay? Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Balik ta. Ato balikon pagbasa ni Exoon, maunig ipanumduman ta sa Ginoo, sa iyang mensahe, sa iyang pulong, nining taknas kabuntagon. Sa timailhan or timaan, kung nanabata karon sa katapusang mga adlaw, kung nanabata karon sa end times, sa adlaw nga diin, mauna ro'y saktong panahon nga mangandam na ta, kay basin usa ka adlaw, motubang na tas hukmanan, nya wa ta kaandam. Okay? So mauni atong pamalandungan, mauni ang mga signs, mga ilhanan. Una, okay? Nagaingon diri. Una nga ilhanan sa katapusang mga adlaw. Ang una diri may Exxon, ningon diri sa katapusang mga adlaw, muabot ang mga malisod nga panahon. And speaking of malisod nga panahon, kinsa may wa naglisod ron? Bisan mga dato ron naglisod. Yeah. Karong panahon na to Exxon crisis. Di ba? Naundang na lang karon ang magsigig post nga bugas nga asa man tong tag 20 nga bugas pero wala may nahitabo so giundang na lang to no. Kabantay mo naata panahon ron sa kalisod. Panahon ron sa krisis. Ingon ang balaang kasulatan. O karon pa ni nahitabo mas grabe kamahal. Sa una Exxon gamay-gamay pa ko. During my elementary days, high school dili pa ingani kamahal ang palitunon. Pero karon Exxon magtukod ka og balay. Di ba? Na kay 50,000 payagra na nga gamay. 100,000 gamay pa kay na ngano man mahal kayong materialis. Kabantay mo? Unsay gingon dre? Sa katapusang mga adlaw moabot ang mga malisod nga panahon. Sign. Lisod kay ron, mahal palitunon. How many times ko nakadungog og tawo ning ingon ako? Unsa man ni ron oy nga momenta kasabot ron sa gobyerno nga ang sweldo maura gihapon pero ning saka ang palitunon. Kabantay mo? Mao na diha, no? Naata sa kalisod ron krisis. Ug mao ni ang giingon ni Pablo ngadto ni Timoteo nga mao ni hinumdumi Timoteo. Si Timoteo kay disipulo man ni Pablo nga sa katapusang mga adlaw mao ni ilhanan moabot ang malisod nga sitwasyon panahon. Lisod jud ron. No, lisod, malisod, krisis ta. Nya aside sa anang gihingon ako nga lisod ang palitunon mahal, dapag yun. Ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon. Ang mga tao daw sa katapusang mga adlaw. Usa sa sayon is kanang ang mga tao selfish. Wala magunahuna sa ubang tao. Wala magunahuna sa ilang mga silingan. Higala no, gisiguro iyang kaugalingon nga ma-save siya. Selfish ang mga tao ron. Sa katapusang mga adlaw. Usa na sa sayon no. Murag wa kakita sa panginahanglan naamon ta ikatabang. Mao na mga selfish. Gisiguro ang iyang kalipay. No, kaysa uban, no? Mao na mga Exxon, usa na kailhanan nga ang katapusang mga adlaw nag-anam-anam na og pakita, no? Again, ang mga tao magunahuna lamang sa ilang kaugalingon, no? So kung magisgot aning magunahuna lamang sa ilang kaugalingon, so wa ni giila bisan best friend or close friend, no? Nga naas kagipitan i-save niya iyang kaugalingon, bahala na sila. Bahala na siya. One eye, kuan ba? Utang na loob, no? Kaya iyang gisave, iyang kagalingon, selfish. Mao ni usa sa sign sa katapusang mga adlaw. Ug naana karon.
Daghang mga tao ron nga way pakialam sa pagbati sa uban. Daghang mga tao ron igsoon nga gisiguro ra yang kalipay bahala na ni. Nagali ubang magtiayon magpa-advise nako. Pastor tabangi ko magpa-counsel ko ngano man day. Akong asawa, akong bana mao man ni gisiguro ra yang kalipay yang mao ni ana. Pero ako wa man nga na ba selfish na. Walay pakialam sa pagbati sa kahimtang sa ubang tao. Nanana karon igsoon. Okay? Dapat yun. Ang mga tao maguna-una lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Sa katapusang mga adlaw daw igsoon ang mga tao murag naw kwarta. Bisan ang mga magwawali, mga alagad sa Ginoo murag naw kwarta na. Di mo wali kung way opiring. Di mo wali kung way halad. Mao na pila man na. Sige, di mo wali kung wa. Sa panahon nga naa didto sa mga unsa man na naay mga patay ako igsoon, kapila ko ning wali og patay nga way opiring. Ning wali og patay nga way opiring, way halad. Malipay ko kay akong kalipay igsoon nga ako para nako manggod igsoon, dili kabayran ang pulong sa Ginoo. Dili kabayran ang pulong sa Ginoo nga imong gi-deliver, nya dagang kinabuhi nga nabag-o, dili na kabayran og kwarta. Talagsaon nga kalipay na, no? Pero ingon na balang kasulatan sa katapusang mga adlaw ang tao murag naong nagkwarta. So maybe ang mga magawali di na muwali og way kwarta. No? Dili muwali og patay kung way kwarta. No, dili mo serbisyo og mga ingana nga mga kung way kwarta. Ako igsoon nakahalad ko diri og bata. Naghalad ka na bitong ididikit. Nailas na akong gididikit, shout out. Naroon siya nagtrabaho sa Panglaw. Ning chat siya na ako, Pastor, pwede ba nga ipahalad na ko diha ang iyong anak? Nangayo ba kog bayad? Brad. Hoy. Wala ko nangayo bayad. Iyara kong gipaniod to dito. Okay na kayo, Pastor. Dirita maniod to. Akaon! Uli, way bayad. Ingana na, ikson nga naman, ang atong tumong kung tinuod ang alagad sa Ginoo. Okay? Ning trabaho ta para sa Ginoo, dili para sa tao. Ug ang Ginoo na imong sweldo na to, muha, bahala sa atong gipanginahanglan. Ingon na balang kasulatan, ikson, sa katapusang mga adlaw, Timoteo, mauni bantaye. Kaya ang mga tao magunahuna na lang sa ilang kaugalingon o sa kwarta. So ang mga tao sa katapusang mga adlaw, mura nagnaog kwarta. Sige, gukod og kwarta. Uy, panahon sa pagsimba. Kwarta diri, kwarta dito. Ang resulta, nagkautang-utang. Amen? Instead nga madato, gigukod og utang pod. Tanawa ng sigukod og kwarta. Nadato ba, gigukod og utang. Mauna, unsa man na siya, Pastor? Sign sa katapusang mga adlaw. Bantayanan, kwarta. Magwali, GCash, please support our ministry. Please. Oy! Hey! Pasensya na naman, pero di ko ingana. Ngano man, ako nagtuo, igson nga bisan sa atong kasing-kasing, atong tingwa, kahibaw ang Ginoo. Ang Ginoo kaya muhikap sa maminaw sa atong wali. Oy, mga lagad sa Ginoo dia. There's no need to post your number there. Nga, GCash, bank account. No! Naunsa ko tatani. Love. Kaya nagtubig, be. Palihog. Ana na siya, darang baso, love. Diba? Naunsa pa ka mo tayo, GCash, tigas, bank account, oh. Sayop. Pero mauna na isa, dili na nato tingala kay according to the word of God in the book of Timothy, according to Saint Paul, yang gisend ni Timoteo, nga yang disipulo, katapusang mga adlaw mao gini, ang tao murag naong og kwarta. Kwarta diri, kwarta dito. No? Sa panahon sa tigsimba, pasa ko. Kay naay lami nga trabaho, dakog sweldo. Okay? Aside sa case-to-case basis niya, ayaw mo kalain ka nang di kasimba kay labi na nang nasa Middle East, naay mga friend na ko diha nga malipay nga magwali ko kay wala daw sila panahon sa pagsimba. Okay? Mabitaw mga igsoon nga rason nga nagsigi kog live para ni sa mga uban nga mga OFW nga naipit in taon nga naa sa case-to-case man gud ni. So dili ta pwede example na pwede ka simba kanang mga naay sakit nga grabe ang sakit nga dili makasud simba no. Pero kana para ni sa mga naay panahon nga mosimba pero mas gipili ang mangwarta mao ni. Naana sa katapusang adlaw igsoon murag naog kwarta. Palabihon ang kwarta nga ang kwarta mga igsoon dili man na makahatag natong kaluwasan no. Dili man nato mapalit ang kaluwasan no. Pinagi og kwarta. Nya matod pa ni Jesus mga igsoon magunsa man lagi nga maangko na to ang tibuok kalibutan, ibutan dalag, maangko na to ang daghang kwarta pero atong kalag mapildi pod ngadto sa impierno. Amen. Mao na diha no, balik atong padayon ta. Ang mga tao maguna-una na lamang silang kaugalingon ug sa kwarta dapat gyud hambugiro sila
og mapahitason. Maura man ano, hambugiro. Naay diri mga bulala, mga igsoon, mga hambugiro, mapahitason. Naa na diri sa katapusang mga adlaw, no? Nakagraduate lang og kuan, nakapasar kan, hambog na, di na mo tan-aw. O dili na mo, si tawag na, mulingon sa iyang pinanggalingan, ba nga naa siya mga kuan dito, awan-aw, di na managad. Na professional na, nakapasar, wa na, nausab na, nadato na, wala, naghinambog na, hindak kong ulo. Nakalimot nga way iya ang tanan gipiyal ras Ginoo. Naa na sa katapusang mga adlaw mga igsoon. Hambugiro kayo ang mga tao no. Hambugiro kasi ilang mga kabtangan. Hinaghial ilang gipasigarbo ang ilang mga nahuman, ilang gipasigarbo ang ilang mga naangkon nga mga material nga butang, ilang mga mahal kay mga sakyanan unsa man. O may problema nga naata na pero dili na to ipanghambog sa uban nga, di ba? Speaking of hambugiro or mapasigarbon, kana bitong mura ang panglantaw na to sa uban nga abi kay ubos ba nga gamay na lang jud kaayo kay kita ang angay tahuron garbo na. Kita ang tangay tagdon garbo na. Permintita front feeds garbo na igsoon. Ug naa na karon katapusang mga adlaw. No? Sa katapusang mga adlaw walay uso nga magpaubos. Ang uso maghinambog. Na. The next, bugal-bugalon. Sign sa katapusang mga adlaw, bugal-bugalon. Okay? Bugal-bugalan ka, kanang naigayagaon, magtarong ka, bugal-bugalan ka. Labi na gyud kung mga lagad ka sa Ginoo. Makakita silang nagbago ning biya sa mga kadaot nga bugal-bugalan, luya, di ba? Mga pagbugal-bugal na normal na sa katapusang mga adlaw. No? Bugal-bugalan, bugal-bugalon, kani, naagi ni, og naa ni karon, nganong makaingon man ko, daghang mga nanay ning share nako sa ilang anak. And ako ning balikon igsoon ako usa ko ka lecturer diri, usa ko ka motivational speaker diri sa ato ang lugar himaya sa Ginoo. Daghang mga time nag-speak ko sa lain-laing mga lugar ug sa lain-laing mga baryo. Unya naa ni mo naagid ni siya nga question, no? Kanang mga ang mga anak, ang mga kabataan ron lahi na jud daw. No, sige ingon diri oh. Usa sa sign sa katapusang mga adlaw, masupilon sa ilang mga ginikanan. Okay. Sign sa katapusang adlaw. Ang mga anak daw masupilon sa ilang ginikanan. Kabantay mo ron ang mga bata ron uban nga yanuhon ra nilang panungo ang ilang ginikanan. Yanuhon ra nilang balikas o ignore mamatay man kada mapa, mga matay man unta mo. Nay na ko'y nadunggan anak mayngon patyon dayon kang inahana ka. Grabe. Patyon dayon kang amahana ka, di ba? Normal sign. Usa sa ilhana na nga nanatas adlaw katapusan. Mga masupilon ang mga bata, no? Magduwa og email og badlungon balikason ang inahan o amahan. Nak, pagkaos tubig, nak paglungag. Ayaw og sabok-sabok ni kay nagduwa ko. Kuan na balikason. Balikason ang ginikanan luoy kayo. Ilaron lang. Ilaron mamakak sa ginikanan nga mauna pero giila ang ginikanan usana sa sign nga ni supil ta ming supak ta sa tong ginikanan ug usana ka sign sa last days. Pastor, naa ba na ron? Naa, daghan karon lahi ang henerasyon karon. Daghan kog nadungog ron mga igsoon, mga maestra, ka istorya ko. Pastor, Brad, lahi mang henerasyon karon, lahi jud kayo, no? Lahi masupilo na giingnan sa ginikanan nga anak ayaw sa paguyab-uyab pero nag-uyab na sa cellphone, natingala niya. Sunod nga adlaw buntis na. Di ba? Masupilon. Normal na ron, normal days nowadays. Amen. Ug usa na sa ilhanan dapat aware ta igsoon, dapat nakabantay ta nga mao na ni panghitabo sa kalibutan. Abi na to nga normal ra. No, dili na ni normal, ilhanan na ni nang atong manluluwas hapit na. Mao ron ang panahon nga magtinud-an nay ta nga mga lagad sa Ginoo. Mao ron ang panahon nga bisag busy ka kayo sa imong trabaho, uban na si Kristo sa imong trabaho. Uban na si Kristo sa imong pag-eskwela, uban na si Kristo sa imong pagnegosyo. Unsa man imong buhaton kada adlaw, uban na si Kristo perminte igsoon. Kay wala ta kay baw makurat nga basin makalitan ta nga wa ta kaandam igsoon. Ang pagbalik sa Ginoo walay second batch. Ang rapture walay second batch igsoon. Iyahay kita sa usa lamang kay gayon. Ibayaw ta mga igsoon. So mauna nga dapat aware ta sa palibot karon, no? Again, unsaon naman lang ang giingon ni Jose Rizal ani nga ang kabataan kuno paglaom sa bayan, naunsa naman ni nga ang sign sa last days ang mga anak masupilon sa ilang mga ginikanan, no? Ilad-ilaron ang ginikanan isod sa bulsa, luoy kayo.
No, mga estudyante mapalit ko kuan pero giilad ra. Pama, mao ni pama, puro pama. No? Pero ang tinuod, giilad ra nila gisuod sa bulsa, no? Masupilon. Naani karon, no? Dili na pa to, bali na karon igsoon na daghang mga anak karon nga ang ginikanan may tudluan, ang ginikanan may gihimo na hinong bata-bata. Dili mo instead nga sila may himuong sulugoon. Luoy taong kayo ang ginikanan, no? Naa na karon daghan kayo nga mga ingani nga klase sa mga anak. Unya usa na siya sa ilhanan sa katapusang mga adlaw. Dapag yun. Dili mapasalamaton. Sa last days igsoon, usa sa sign sa katapusang mga adlaw ang mga tao dili mapasalamaton. No? Dili mapasalamaton, it means nga sa mga grasya nga dadawat nila igsoon, mura ragwaan nila. Di sila kamao mo pasalamat sa Ginoo. Ug naay mo tabang nila sige dawat, okay, day hinabang o day ko ano, bawon mo okay, murag something ano, dili mapasalamaton igsoon. Amen. Dili mapasalamaton, no, kanang murag walay value bitaw ang tabang nila. Nga bisan pagali sa pagmata nato pagbuntag kani atong gininhawa nga libre gikan ni Ginoo. Mao ni igsoon nga dapat ka mauta mo pasalamat. Kamo igsoon nakapasalamat na ba mo ganina? Amen. Praise God, nakapasalamat na sa Ginoo. Nakaampo ba mo ganina? Okay, mauna kay naa na karong katapusang mga adlaw. Ang mga tao kuno dili na kamao mo pasalamat. Okay? Dapag yun. Og dili Diyos nun. Sa manang dili Diyos nun. It means nga ang ilang kinaiya wala makitang Ginoo. Sa katapusang mga adlaw, ang mga tao man mga, it means majority sa mga tao sa katapusang mga adlaw dili makita ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili Diyos nun. So kay dili man makita ang Ginoo silang kinabuhi, nilaad silang batasan, nilaad og kinaiya igsoon, walay kahadlok sa Ginoo. Sign na sa katapusang mga adlaw. Naba na karon naay daghan karon makita na to. Dili Diyos nun. Okay? Dili Diyos nun igsoon sa panahon sa ting simba, puno ang buwangan. Gamay ang simbahan. Prangka lang ta. Naba na karon na. Gaistoryahan ako sa kumbrad gapon ay. Okay? Mapaitas on, bugal-bugalon, masupilon nilang gina, dili mapasalamaton, dili Diyos nun. Wala sila'y kaluoy, naba niro na. Walay puangod, walay kaluoy. Di ba? Di ka mao maluoy sa uban nga nasakitan ng tawhana pero gipadayon, gigamagaan gyapon nag-istorya gidaot way kaluoy. Nga luoy kay tong tawhana kay gitabangan si ato. Maayong tao pero gihilabtan man way kaluoy. Di ba? Mao na mga tao karon naa. No? Naa na karon sa katapusang mga adlaw. Ug naa ba na karon naa daghang ingana nga tao ron way kaluoy. Dakoy nakitaan balita igsoon natong niaging gabi pag yun, mga gabi nga sa Channel 7. Kabantay man ang balita katong lula nga gikawatan sa apo. Okay? Nga nakita sa CCTV gikulata ang lula igsoon, way kaluoy. Giparok pa ang sa saminto, sa salog. Nalipong ang lula taon kay tiguang nagod. Gikulata sa mga apo tan-awa na. Duol sa dughan mismo ilang lula, way kaluoy na anak karon. Na way kaluoy. Grabe. Nagali uban ron nga gipatay lang ang iyang lula, ay ang lula baron lolo gipatay ang iyang mama papa. No? Amahan gipatay ang anak, way kaluoy na anak karon mga grabe igsoon, walay kaluoy. Dili magunahuna. Na anak karon igsoon, sign na sa katapusang mga adlaw. Ayaw katingala nga daghan tag mga balita karon nga mga grabe bitaw bugat na kayo kay ilhana na so dapat magtarong tas pagpangalagat sa Ginoo. Unsa pagyud? Pagyud. Walay poangod, mauna ni walay utang na loob. Ang tao nga maayo kaniya mao ni walay ikabalos. Normal na ron. Dili magtan-aw sa imong kaayo. Ana na ron. Walay poangod, walay batasan. Nana ron sa katapusang mga adlaw. Naaba naay daghan mga tao nga way buangod, way batasan, walay utang na loob. Tig butang-butang, samot nga naay daghan marites. Tig butang-butang og mga istorya igso naa na ron. Daghang kay nagpa-counsel ang pastor mao ni nasakitan ko ngano man brad, ngano man sister. Hidaot ko sa kung ano, di mawa man taning kuan, wa man ta ko nang hilabot niya pastor pero nganong iya man ning gihimo nako. Nganong giingani man ko pastor nga maayo man ta ko niya pero wa ko magtuo nga ingani no. Tig butang-butang. Sumbong-sumbong, taka-taka lang og report. False report unsa man da igsoon. Bakakon nga witness. Naa na ron tig butang-butang.
And speaking of butang-butang, ako kapila na ko, kinaon ako ng butang-butang, naanad na ko. Naana karon sa katapusang mga adlaw nga ang mga tao hilig og magbutang-butang og istorya. Hilig og pandaot, maghimo-himo og isyo. Pataka lang istorya nga ibandera sa kadaghanan. Nga ang resulta ba mas daghan ang tuo. Kay ang tinuod mao naman ni ako ning balik-balik nga sa katapusang mga adlaw sa panahon karon mas dali tuuhan ang bakak kaysa ka matuuran. No, naana karon igsoon tigbutang-butang. Unsa pagyod? Mapatuyangon na ba na? Woo! Ibin magwawali mapatuyangon. Mapatuyangon sa bisyo nga makadaot. No, naidaghan ko nakitaan nga magwali ron mga igsoon. Nga gipromote nila ang makahubog, palahubog daw ta. Okay? Naunsang pagkabutanga nga gipromote, lipay gali ko kay gibag-o ko sa Ginoo. Dili relihiyon. Dili mo pasabot kay ning nabag-o ko kay balhin ko relihiyon sayo. Wala ko ning nabag-o kay ning balhin og relihiyon. Nabag-o ko, gibag-o ko sa Ginoo kay ning duol ko ni surrender ko niya. Kay ang relihiyon dili makabag-o. Magunsa man ka ang imong relihiyon tinuuhan kung wa kay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Dili jud ka mabag-o badlongon jud ta. But sad to say, unfortunately, na ako'y makitaan nga mga nagsigig debate nga gipromote ang mga ilimnon. Diba? Unsa man ang giingon diri? Sa katapusang mga adlaw na ang mga taong mapatuyangon sa makadaot nga bisyo. Bisan magwawali, gipromote ang mga kabuang binuang. Diba? Naana karon daghang kong nakitaan. Lami i-react, lami i-comment pero dili lang ko. Kay dili ko gusto og conflict. I respect them. Pero ang akong himuon, expose na ko ang kamatuoran yun. Dire, parehaning ani. Ano na siya, igsoon, no? Mga mapatuyangon sa kaugalingon. Abusado ba? Mapatuyangon na. Aside from that, igsoon, wala man kay bisyo, pero mapatuyang kaon. Basta bisag anything nga imong gibuhat nga nagpatuyang ka. Igsoon, naana karon sa katapusang mga adlaw. Walay control. Okay? Mapatuyangon. Next, sa pagito. Bangis, o mauna ni mga isog kayo. Naba na karon, yes na. Tanawa ang social media karon, normal rang pagpatay. Bangis, normal na karon igsuon. Laki ang panahon karon kaysa panahon sa niaging mga dekada. Taas ang level sa kamatay karon igsuon. Nga mga taong isog kayo nga way kadlukan. Nga bahalag mamatay sila basta makapatay sila. Naana karon mga isog kay mga tao ron di mahadlok og pulis. No? Ang pulis, suklan pa, pusilon pa. Naana ron, mga maldito. Madinumtanon sa maayo. Another sign for the end times, for the last days is madinumtanon sa maayo. Pangutana, naaba na karon pastor, naagi hapon. Kabantay kas mga tao ron igsoon nga, naay mga tao karon nga, daghang tao nga, bisa kabalo sila nga dili maayo, pero ilagi hapong gibuhat. Okay? Kay dili sila ganahag maayo. Unsa gingon dire, madinumtanon sa maayo. Sama ra nga nagdumot sila sa maayo. Mas ganahan sila mobuhat og dili maayo nga wa nalipay ang ginunaan na karon. Bisag kibaw na sila nga dili maayo ilang gihimo kay dili sila maayo ang himlo, gibuhat gyapon nila kay ngano man normal sign na ilhanan sa katapusang mga adlaw. Nga ang mga tao kuno dumtan nila ang maayo. Di ba? O na, ganahan sila og mga gubot, ganahan sila og mga conflict. Ganahan sila nga naay tao nga masakitan. Dili sila ganahag kalinaw. No, again, madinumtanon sa maayo, usa ni sa ilhanan sa katapusang mga adlaw. Then napagyud, mabudhion. Unsa man na pastor? Traidor, murag si Judas. So kamong mga nagtan-aw di mga igsoon, this time we have 240 plus viewers. Okay. Nabay ning tan-aw diri nga gitraidor. Magsay gitraidor diha apel. Okay. Naanas katapusang mga adlaw igsoon, daghang kayog traidor. Daghang tikpakaron ingnon, maayo lang na nimo sa atubangan pero traidor na inigtalikod nimo, naana karon sa katapusang mga adlaw. Maayor na nimo kay mangutang pero gimo ng paninglan, awayon ka, dauton ka, ikaw pa'y mali. Maunay mga traidor, maunay mga tao nga babudhion, mga kaliwat ni Judas. No? Maayo kay nimo kay napay naigiapas nga maayong benepisyo. Maayo na siya nimo kay gamiton ra day ka kung wala na pud siya dili na pud nimo siya magamit igsoon or dili na pud kaniya magamit, buhian na pud ka perting luuyan nimo.
Di ba? Mao na naa na karon. Okay? Naa na karon igsoon. So, mao na nga dili ta makurat. Sumurag na ay nag-message na ko igsoon ha. Wait sa kadiyot sa kayo igsoon kay na nag-message na ko nga very important. Okay. So, ako sa ni siyang replyan diha ta sa mabudhion. Wait sa mga igsoon ha. Wait sa igsoon kay importante kayo. Okay, let's proceed. Okay, balik ta no. Traidor. Sa to, mabudhion. Mabudhion ba to? Okay. Sige ngon dire. Kumbalik ko no. Sinsya na kay na importante kay to igsoon. No nga kuan ba? Pulis to. Okay. So balik ko na ko mabudhion no. Ang mabudhion or pagka-traidor usas sa sign ilhanan sa last days. Nya akong balik ko ni igsoon, daghan ba na karon pastor? Daghan kayo. Kamu siguro nga nagtanaw dia daghan kayo kinsay nakasuway gitraidor na ako kapila ko gitraidor no maayo kay ko sa tao kasuway naman na maayo kay ka gitabangan nimo imong gipakita ang maayo imo bang gigasahan o bisang asa ka pero gitraidor ka gidaot kag patalikod didto ra ka na kaybaw sa imong amiga o amigo nga amigo pud niya kasuway na mo na sakit kayo mao na mga igsoon mao na sa igsoon nga naa na karon ayaw ka tinga igsoon once igsoon gitraidor ka, paminaw ha, once gibudhian ka karon kanang ngana ba? Mao ni timan igsoon, pasalamat yang Ginoo kay say na. Dapat na tong ibaluan nga normal ra na igsoon nga karong katapusang mga adlaw, no? Naagi na i-traidor ta mao nang magpag-expect na lang jud nga kay aron di ka ma-disappoint igsoon, pag-expect na lang jud nga mao ni. Ayaw kumpiyansa igsoon. Kay naay mga tawo nga gitawag na ko ni friendly user. Unsa man ang friendly user? Dili na siya cellphone na. Friendly user kay friend nimo nga gamiton lang ka pero gitraidor na ka. Maayo sa imong atubangan pero bati ka inig talikod. Maayo sa imong atubangan kay naaman sila makuha nimo. Pero kung wala sila makuha na nimo igsoon biyaan pasagdan ka, dili na ka ilhon. Traidor, naa na, ilhana na sa katapusang mga adlaw igsoon. Next. Dapagit sa to mabudhion, mapasagaron. Maura man ni ugarbuso, mao ni mapatuyangon, no? Grabe kayo. Grabe ang addiction, mapasagaron nga dili maayo. And then sa pagyud. Palabihon nila, dara, kani kuyaw ni mga igsoon, no? Palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Naa ba ni karon? Abig yes, naa. Okay? Naa ay daghang mga tao karon mga igsoon nga mas gipalabi nila ang kahilayan. Mas gipalabi nila ang kahilayan, ang kalingawan ng mga bisyo-bisyo kaysa Ginoo. Tanawa. Sa mani giingon diri atong klaruhon ni be. Mas palabihon nila ang kahilayan kaysa Dios. Gipalabi. Kabantay mo naa. Mao na nga sa adlaw nga ting simba mas gipili nila nga adto dito magtapok sa buwangan pasayloan lang jud ko og naay mga higala na ko ngani pero tinuod ni usa ni nga signs no gipalabi la kahilayan man ano gipalabi ang sugal kaysa Ginoo palabihon nila ang tanang mga lingaw-lingaw kaysa mga lagad sa Ginoo palabihon nila ang mga kalipay nga lawasnon kalipay nga kalibutanon kaysa nga kalipay nga langitnon
Musimba raw og anniversary, musimba raw og Thanksgiving, musimba raw musod ang simbahan na patay, bunyag tapos nabay nga na. Di ba? Gipalabi lang nila ang mga kahilayan. Mao na igsuon, naana sa katapusang mga adlaw, sayna. Okay, no? Saynon ka, no? Palabihon nila ang kahilayan, no? Kahilayan, mga igsoon, mauni ang mga buhat nga dautan. Mas pilion nimo kung imong walian, Brad, simba ta. Ha? Simba, Diyos nun. Brad, mauni, mangbiya ta na, ha? Ayaw ko kani kay mauni akong kalipay, kabantay mo. Once, makamit ka o gingana nga time, mga tao, igsoon. Ayaw lang dyan kasuko, kay normal na sign, ilhanan sa katapusang mga adlaw. Nga naay mga tao nga ingana, igsoon. Naay mga tao nga dili na ginamutuo Ginoo, kanuman palabihon nila. Palabihon nila ang kadautan kaysa magbuhat og matarong. Palabihon nila ang mga kailayan, mga makadaot nga bisyo, pagkahilig og babae, laki, unsa man daigson. Tanang klase sa kahilayan, kadautan, mas ilahang gi priority kaysa mga lagad sa Ginoo. Naana, bantayin na kay usana sa ilhanan sa katapusang mga adlaw. Dapa, kani, naani karon. Nainisig debate ani. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom nini. Wow. Unsa man ang relihiyoso? Gusto na ko ipaabot ninyo igsoon nga ang relihiyoso ug ang Dios nun lahi og meaning. Ang relihiyoso sige og simba, way sipyat og prayer meeting, Bible study, cluster, way sipyat og mga buluhaton sa Ginoo, pero wa na bag-o ang kinabuhi. Wa ning biya sa kadautan, wa ning biya sa kangitngit, wala ning biya sa mga buhat sa demonyo, mao nay relihiyoso. Pero sige simba, wa na bago. Ang Diyos nun, sigig simba, naay kabag-uhan ng kinabuhi. Ang Diyos nun, from the word Diyos, makita ang Diyos sa iyang kinabuhi. Makita ang Diyos sa iyang pagkinabuhi. Makita ang Ginoo sa iyang batasan kinaiya, sinultian. Mao na Diyos nun. Mao na kalahian sa relihiyoso og Diyos nun. So kamo nga nagtanaw diya, asa man kamo ni? I pray nga naatas na gitawag og Diyos nun. Amen? Diyos nun ta, amen! Makita si Kristo nato, igsoon. Makita ang ginostong kinabuhi. Mao na Diyos nun. Ang reliyoso, igsoon, sige, simba. Hala, maayo kay Biblia. Maayo kay mo debate. Apan ang kinabuhi, hiwi. Maayo kay mo debate. Bla, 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 bla. Grabe, yaga-yagaan lang ubang mga reliyon. Maayo kay mo debate. Pero naay kabit. Maayo mo debate, pero palahubog. Maayo mo debate. Pero ang kinabuhi, dili maayong ihimplo. Dili maayong sulundon. Wala kadaog kriminal sa tiilan sa Ginoo. Kay nga man, kapandulan, pero maayo mo debate. Mao na gitawag og relihiyoso. Tanawa, sign na sa katapusang mga adlaw. Nya mo dipinsa gyud nga sakto ko pero ang kinabuhi hiwi. Unsa ang pagkasakto nimo? Unsa ang pagkasakto nimo nga imong kinabuhi? Kapandulan na unsa gud ang tanaw. Way alignment. No, og sa ligid pa na wagol bati kay tanawon ni nigdagan. Magpabilin silang relihiyoso apan isalikway nila ang matuod nga gahom. So walay gahom, walay bunga. Pero maayo kay mo storya pang Ginoo. Bantayan na igsoon kay naa na karong katapusang mga adlaw. Akong nabantayan sa social media daghang magdebate, daghang mag-away sa doktrina to doktrina mao ni sakto pero wa sila kabantay nga naglumba na lang sila pagarbo. Sign sa katapusang mga adlaw maghinambugay. Bantayanan igsoon. Amen, bantayanan. No? Katapusang mga adlaw daghang hinimbahon. Daghang maayo og Ginoo Biblia. Pero ang tinuod wala ning biya sa binuhatang dautan. Iniguli gikan sa simbahan dili mo largo sa iyang asawa kay muapit sa iyang cheeks. Iniguli gikan sa simbahan dili mo largo sa balay kay makigtagay niya hubog na kayo maoni. Iniguli gikan sa simbahan muhapit sa bungan kay didto ihurot tanan hasta na apil ng pamugas. Reliyoso pero walay kabag-uhan ang kinabuhi mao na. No? Ning simba lang kay nagpatindans na himo na lang tuluman nun ang pagsimba. Ming simba kay adlaw sa pangsimba. Nya makit-an ta didto ni kuan nga ning simba. Reliyoso. Pero ni gawas sa simbahan, maritis kay dako. Ini gawas sa simbahan unsay giwali? Unsay giwali ni pastor? Unsay giwali sa pare? Unsay giwali ni sa ministro? Kuan man to? Unsa to ha? Ay, lami kay sanina si kon. Grabe siksiha ning anak ni ko ano. Grabe ko paha naman si kuan karon nakit-an ko ba. Grabe kon. Mao na reliyoso. Ming simba lang kay nagpatindan ning simba ron makit-an nga nasimbahan. Pero mao na tinuod relihiyoso. Balaod ra gisunod. Kay mao man na ilang balaod nga dapat mo simba ka kay membro ka ni. Pero ang balaod sa Ginoo nga magbalaan
Ang balaod sa Ginoo nga mugawas ta sa kadautan, ang balaod sa Ginoo nga maglakaw sa pagkamatarong, wala gisunod. Mao nay religyoso. Mayo ra istorya og Biblia pero ang kinabuhi kapandulan. Wala ko maghukom pero mao nay tawag sa religyoso igsoon. Ug matud pa sa balahang kasulatan usana sa timailan nga naa na sa katapusang mga adlaw. Amen. So unsa inyong pamati, paminaw? Naa ba? Naa. Kaning akong gipang mention naa na tanan karon. Mga kabataan karon, mga anak nga walay tahod, masupilon sa ginikanan naidaghan. Di? Mga traidor naidaghan karon, mga traidor. Mapatuyangon sa kagalingon naidaghan karon. Grabe. Religyoso naa. Mga dili Dios no naa. Mga yawanon, mga kinaiya nga walay Ginoo. Karon kay naa man din nga mga ilhanan, usa lang mo pasabot. Ayaw pagkumpensa igsoon. Kung feeling nimo nalayo ka sa Ginoo karon, paduol sa Ginoo. Kung feeling nimo busy kay kas trabaho, wa may problema ng trabaho, negosyo sa uban na si Lord perminti i-partner sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong pag-eskwela. Kay wala ta kay balo. Usa day kaadlaw. Muabot og kalit ang atong gipaabot. Ma-surprise niya ta ba? Amen. Kay kung basihan ang sign nan ni katalagman na ba na ay daghang katalagman gubat na gyapon bago pagay nagubat diri sa Bohol na ay mga kagutom na gyapon ubang kanasuran somewhere in Africa. Grabe ang gutom, tanan nga sign makita nimo. Mao na nga igsoon, ayaw kumpiyansa. Ang panahon dili na tumatag na, wala ta kay balo sa matag segundo sa atong kinabuhi. Amen. Ibutang ta lang og wali-wali po kakatapos ang mga adlaw. Sige, ayaw lag tuuhi brad. Ayaw kog tuuhi kay tawra ko. Apan, how about ang kamatayon? Kabalo ba ta kung kanusa ta mamatay? Dili ta mo tuo nga mobalik ang Ginoo, kamatayon lang ta. Kabalo ba ta kanusa ta mamatay? Abi yung maigsoon daghang nga matay nga wala kay bawo nga namatay, mamatay na sila rong adlaw. Ba, way kumpiyansa. Ang akong ikadasig ninyo igsoon ikabilin mao ni. Samtang napatay kinabuhi, napatay gininhawa. Mga lagad ka sa Ginoo nga tinud-anay. Samtang buhi pa ta karon igsoon. Samtang wa pa mo balik ang Ginoo. Atong seryosohon atong relasyon sa Ginoo. Atong kaubanon si Kristo sa tuang atong kaubanon si Kristo sa tuang pagtrabaho, sa tuang pagnegosyo, sa tuang pag-eskwela, sa tanan natong pagabuhaton atong kaubanon ang Ginoo igsoon. Kayo sa kaadlaw, wata kay balo igsoon, basin ba ginigbuka na to, init na kayo. Di ba? Way kumpiyansa sa tanan nga mga nagluyades nga lagad sa Ginoo, dili pa man ulahi ang tanan. Ako na ning gibalik-balik igsoon, our God is the God of first, second and third, fourth, 6, 7, 5, unsa man da. He's the God of chances. Amen. So, samtang napay gininhawa, napay kinabuhi, na paglaom kanunay nga mobalik ta sa Ginoo. Pagamit ta sa Ginoo igsoon. Pinakanindot nga mabalikan ta sa Ginoo nga nagpagamit niya. Pinakanindot nga samtang mobalik ang Ginoo igsoon, nagsunod ta, nagsubay ta siyang kabubuton, ning biya ta sa mga binuhatan nga dautan igsoon. Kirting lamia, kandidato ta na. Amen. Kaya nga naman pastor, imo maming padali-dalion, wala ta mo padali-dalia. Naranin niyo musunod mo og dili. Ako lang gi-expose nga karong taknaa, karong panahona nining orasa igsoon, nagpuyo ta nining kalibutan na igsoon, dili na kakumbensaan kay ang mga sign sa last days nan na makita na nato igsoon. Amen. Makita na nato. Uso na gali kayo ron ang grabe ng kadautan, no? Uso na kayo ron nga kabit-kabit. Di ba? Normal ra. Ang dili normal sa Bible, gihimong normal sa kalibutan. Ang balaod sa Diyos, igsoon, nga mauni ang legal. Ang illegal may gisunod. Kuha ninyo? Mauna. Kung unsay gideclare nga sala sa Biblia, gideclare nga matarong karon sa kalibutan, gihimong normal. Sign of the last days. Munang ayaw kumpiyansa, igsoon. Amen? Ayaw kumpiyansa. Kaya wala ta kabalo sa sunod nga mga adlaw. Excited ba mo? Ako excited ko. No, siyempre excited jud ka kung wa kay gitaguan. Pero kung kabalo ka nga nay conflict imong kasing-kasing, igsoon. Amen. Kabalo kang nay conflict imong kasing-kasing, mahadlo ka ng taknaa.
Pero anay usa ka brad na to ni last day service. Kamong mga Kristiyano kitang tanan, maoron ang saktong higayon nga atong isabwag ang kamatuoran. Kaya ba yung mga igsoon sa dihang nagwali ta, nagsangyaw ta, nagsabwag tas kamatuoran, atong gi-share ang pulong sa Ginoo. Sa dihang maabdan sa kita sa Ginoo nga mauna atong gibuhat. Sigurado 100% madagit tas pagbalik sa Ginoo. Amen. Mao ta madagay nga naman. Pagbalik sa Ginoo. Bisihas kung anak ko. Pero kung nagbalik sa Ginoo, busy kay ka nga nagsigig marites, busy kay ka mao ni sige gukod kwarta, busy kay ka sa mga unsa dia. Ginalimot ka nga naaday gitawag og Great Commission. Unsay Great Commission, pastor? Sa uban nga wala kabalo, no? Ang Great Commission mao nay gibilin Jesus before siya ning kayab sa langit. Mingon siya sa mga titinun-an niya, panglakaw kamo, isangyaw ang maayong balita, bla bla bla, paghimog mga tinun-an. Mao nay gisugo jud sa Ginoo. Nya ning ingon siya, mobalik ra ko, magandam kun yung balay sa akong amahan na sa langit, daghang kayong balay dito. Mag-prepare ko niya, mobalik ra ko. Di mobalik siya. So, ang sugo niya before siya mobalik is, before siya ning kayab is, panglakaw kamo, isangyaw ang maayong balita, no? Make disciple now. So, maom day ni sugo sa Ginoo ang Great Commission igsoon. Now, sa ato pa, kung mubalik si Lord, unya nagbuhat taning gitawag niya og Great Commission, nagsige kag share ba? Sige kag buhat sa kabubuton sa Ginoo. Sigurado ta nga madala sa ihang pagbalik igsoon. No? Mao na delikado inibalik sa Ginoo. Oy, bisihan nimo, iyay di mo ni mao kung gisugo, mao ni. Wala may problema nang busy ka. Wala na yung problema nang nagtrabaho ka, nag-eskwela ka, di hapit ito'y nakadungog ko usa ka testimony nga manundo kung Pastor James B, maundang na lang kong eskwela. Oy, kay mauni, gusto ko, no, sayop. Bisag nag-eskwela ka, bisag nagtrabaho ka, nagnegosyo ka, apila, uban na ang Ginoo. Nag-eskwela ka, dako kay ng oportunidad nimo nga makashare ka sa imong classmate. Nagtrabaho ka, makashare ka sa imong kauban sa trabaho. Nagnegosyo ka, makashare ka sa imong customer. Unsa, bisan asa ta nga area nga giposisyon sa Ginoo, naa jud diha ang mga napoy mga kalag diha. Naay mga tao diha nga giposisyon ni Lord para i-share nimo sa pulong sa Ginoo. Now pangutan-on ti ka, nakashare na ba ka karon sa mga tao nga duol nimo? Amen. Nakashare na ba ka? Because I believe every place kung asa ta giposisyon ni Lord karon, adunay gitawag og mga tao pod nga gibutang ni Lord diha nga share nimo. Dili aksidente nga naa ka diha igsoon. Gamiton ka sa Ginoo. Paggamit ta, akong mo encourage igsoon this morning. Paggamit ta sa Ginoo, nindot kaayo. It's the highest calling. Pinakataas ni pinakanindot ni nga calling igsoon nga motubag ka sa tawag sa Ginoo. Paggamit ta. Amen. Kay tanawang palibot karon, grabe na kayo. Ang mga tao karon nag-need na sa Ginoo. Ang mga tao karon uban nagsunod sa sukwahi nga pagtulunan sa Biblia. Ang mga tao karon igsoon nagtuo sila sakto sila pero alang binuhatan hiwi. Dili maayong ehemplo, dili maayong sulundon ug mutaliwan ining kalibutana, dili gyud mahinumduman kay ang kinabuhi badlungon. Daghan kayong tao ron igsoon nga nululong sa kadautan, makadaot nga bisyo. Unya kamo na igsoon nga kay baon nas kamatuoran nagilom-hilom ra mo. Paninglan tas Ginoo ana. So now is the best time to share the Word of God. Kaya kung atong pamalandungan, atong pantayan ang palibot, lahi na ang kahimtang karon. Krisis, lahi na. Lahi na ang kadautan, ang level. Sign igsoon. Mapitang ako paspas kay ko diri kay bisag dili ko makaanhin ning lain-laing kanasuran diri na may mga akong giihap igsoon more than 50 countries man ta nga nagtan-aw karon diri no sa live. So akong giihap igsoon nga daghan na kay nga naso dili man ko kaabot ninyo diha mga higala pero kani nga live moabot pinaspasay ta. This is the year, the day of the harvest igsoon ni Lord sa mga kalag. Pinaspasay kay ngano man ang kalibutan karon hapit na ni sunugon. Dautan na kaayo, sign na ni nga di na ta magkumpiyansa igsoon. Amen. Yan na po yung mga pilosopo mo tanaw mingon nga nabuang naman na siya. Kung say balik Ginoo sige, pero Brad kung naa manggali mo tanaw nga ingana imong mindset. Sige ayaw lang tuuhi nga mo balik ang Ginoo pero hinumdumi lang nga naatay kamatayon. Sama ra pud na nga ning balik ang Ginoo. Kaya ang kamatayon inighuman na matubang na pugas Ginoo, no? Way kumpiyansa. Samtang napatay kinabuhi, samtang napatay gininhawa, magpagamit ta sa Ginoo. Samtang napay higayon igsoon mga lagad ta sa Ginoo. Samtang ibol pa atong lawas igsoon physical body, paipagamit na to para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this morning.
Salamat Ginoo sa imong mensahe, and then usa ka pagpahinumdum Ginoo, usa ka bag-o nga imong gipadayag sa matag usa ka namo Ginoo. May tungod aning palibot, may tungod sa nining ilhanan sa kapanahonan Lord God nga ang imong pagbalik Ginoo nagkaduol na gyud Ginoo. Grabe na ang kadautan karon Ginoo. Grabe ang mga ilhanan, timaan, mga signs Lord God. So Lord, I pray to all of the viewers right now nga padayon ka Ginoo pagdasig gyud namo nga magpaduol minimo nga magseryoso minimo nga kanunay ming uhaw sa imong presensya Ginoo. Nya labaw tanan magpagamit minimo Lord God kay nasayod kami Ginoo nga usa ni siya ka safe kayo nga dapit nga magpagamit minimo kaysa diyang magpagamit minimo Lord God. If ever mo balik na ka, sigurado ming madala nimo kay maabdan minimo nga nagbuhat nagtuman sa imong kabubuton Lord God. Lord, tabangi mi nga di magkumpiyansa Ginoo. Tabangi mi nga sa makanunay maglakaw sa pagkabalaan, taliwala sa among kabisi sa matag adlaw Lord God. Dili ka namo malimtan, apan ubanon ka namo kanunay sa among trabaho, negosyo, pag-eskwela, tanan namong responsibility every day. Ubanon ka namo Ginoo. Kay gusto mi Lord nga maanda mi kanunay. Kay usa ka adlaw aron sa imong pagbalik madala mi Ginoo. Lord, i-bless ang tanan nga naa diri. Nga nananaw. I pray to all of the viewers right now, Lord, nga naa may nagtanaw karon nga nikang-ana siya sa pagpangalagad nimo. Kabantay siya nga murag nalayo siya nimo, Lord, tabangi siya nga mabalik iyang first love nimo. Tabangi siya, Lord, nga ma-restore ang iyang kadasig, ang iyang fire nimo, Lord God. Unya gamita sila Ginoo. Tanan nga nagtanaw ani Ginoo, gamita Ginoo. In Jesus, this last days, maapil mi sa imong tig-harvest sa mga kalag Ginoo nga dalhon sa imong tiilan, Lord God. Salamat Ginoo. I pray nga kining mensahe nimo nga nadungog namo karong kabuntagon, dili mo labayng kawang apan amo kining kinabuhion Ginoo. Ug mao ni maghatod namo sa kinabuhing walay katapusan. Mao ni maghatod namo Ginoo nga sa kinabuhi nga puno sa bunga, mabungahon nga kinabuhi ug puno sa kabulahanan Ginoo. Salamat kaayo Ginoo sa imong mensahe. Salamat sa imong presensya ug nining taknaa Ginoo. Akong giampo padayon Ginoo ang amuang mga higala Ginoo, mga kaigsuunan nga mga OFW in different countries around the world, lain-lain nga mga kanasuran, hilabi na Ginoo ang mga seaman Lord. I pray padayon kapag kupot nila Ginoo. We understand nga dili pud basta-basta ang ilang sakripisyo, ilang kamingaw sa ilang mahal sa kinabuhi, bisan pa ilang kamingaw sa ilang bana baron orasawa. Lord God, i-comfort sila kanunay Ginoo, i-bless sila. And in every areas of their lives, i-bless sila Lord. And I pray Lord God nga dili sad sila malipat nga magsigtigo, magsigukod og kwarta nya malimtan kanila, but Lord, let it be nga ikaw himuon nilang first priority nga taliwala sa ilang mga madangat nga mga promotion kay imo man gyud silang paboran Ginoo, kay anak man nimo sila. I pray nga dili gyud kanila malimtan knowing that you are the blesser. Og sila mga piniyalan lamang Ginoo, imo ra silang gipiyalan, ikaw ang tinuod nga tag-iya. Lord, I pray nga ila jung atimanon ang ilang relasyon nimo. Taliwala sa ilang kabisi sa ilang trabaho, mo spend sila og quality time nimo Lord God. Kay diha kanimo ang kaluwasan, wala sa kwarta ang kaluwasan. At the end of the day, ang moatubang namo nimo dili kwarta, kung dili ang among relasyon nimo. Lord, salamat kaayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, I pray Lord God good health kanila. And of course, divine protection. Keep them safe always in your arms, Lord God. Lord, salamat nining taknaa among paabuton ang mga milagro sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo. Unsa may need nila Lord God, i-bless. Unsa man ilahang area sa ilang kinabuhi nga kinahanglan sila og comfort baron o kinahanglan sila og milagro nimo, mamuhat ka Ginoo ana nga area in Jesus name. In Jesus mighty name. So Lord, karong takna paabuton namo ang milagro gikan kanimo. Paabuton namo Lord God ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo. Paabuton namo Ginoo ang mga panalangin pabor gikan kanimo. Paabuto namo uban sa pagtuo. Amo kining giampo Ginoo, gipangayo ug gipasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen ug amen. Okay? Maayong buntag mga igsoon. Okay? Amen samtang buhi pa naay paglaom. Amen. Okay. So, that's all for this morning mga igsoon. See you again later. Kay murag ni Sinyas nagali akong asawa nga manglakaw mong gumi nami appointment, but giuna lang jud ako ni. No, salamat sa higayon again. Ako ning i-end igsoon akong putlon, but still you can mention your friends and loved ones in the comment section, and you can always type at followers at highlights, and you can share all the time, anytime i-share igsoon.
Amen? Unya, i-invite sa inyong mga friends nga mo follow sa atong page kay ma-bless po sila. Amen. Dili kay kamo ray ma-bless. And then, thank you again. Thank you sa mga subscribers, mga nag-send og star sa mga videos na to. Salamat kay no. Kay balon na gyud mo ikson nga wala ko na ngayo. And then, of course, this time akong ibalik tanang dungog, himaya sa Ginoo ni Jesus Christ. Walay tao na isa, walay relihiyon na pataas karon. Wala tay gisgutan karon nga mga sekta or unsa no. Is Jesus Christ. Amen. So akong ibalik ang himaya og dungog kaniya. Unya, dili na lang ta ko to bigson, makita taon niya, makalugar ko. Dili lang ko musaad basta makita ta. No? So, akong pagampo igsoon nga kaning adlaw puno sa kalinaw, kalipay, panalangin, grasya, pabor sa Ginoo. Tanang buhat sa atong mga kamot, tanang lakang nato giyahan sa Ginoo. Paboran ta sa Ginoo karon adlaw. This gonna be a blessed and fruitful day to each and every one of us. Amen. Ampo og amping kanunay mga igsoon. God bless. To God be all the glory again.